Kapag ninyo alagad si Kangin Antrofon Pai, Barili Morales, and then my partner kapag dari si Randy Tayad. Kumusta na sad mo? Nga napamati karong kabisayan ng Mindanao. Asap kita. Always say a prayer. Ako sa iyong pangmusta na si Rodel Catan. Oy, dias na Bagiti City. Rodel, ang pharmacist na to. Dari napita. Di Asias, Cebu City. Nakita mo gumay Rodel Catan. Taga Bagiti City. Kumusta sad mo? And then, nga to sab ni Bayulo. T, no? Diya sa Medellin. Okay, kawit. Kumusta sa bay? May pagpaminaw. Ug sa ibang pagbiyahe usab mga nakas lanaw, no? Mamati sa kadri namo. Okay. Bueno, kisunan di ta maglangan ang suwatang pugro tong katagan ug pagdagan no, na pinada kinis usa ka frustrated nga lalaki nga magtago lang sa nga Nicole. Victim of love. Usa ko sa biktima sa gugma. Wa na ko da mahangad tanan nga nagmatalan day kog morning. Usa ko ka driver sa usa ka adunahan nga magtiayon nga dunay usa ka anak nga dalaga. Ug nganong nasaat magustaro, mao mo gunay mga pangitabo. Do na ron tayo lakaw, sir? Nicole, mato ka sa opisina. Si Ma'am Lloyda day, sir. Ay, balikan na lang ako, anak. Okay na, sir. Okay na, sir. Dad? Wala ka, Dad? Oh, iya. Ay, pabalik na lang kang Nicole. No, ay na lang, Dad. Doon ay mo hapit na ako. Kitsa man ba? Si Rex ba? Nagkatagaan ka, Daddy. No, di ko musugot, ha? Ha? Ay, pabalik na lang kang Nicole. Ayaw na lang, good, Dad. Parehas na bitaw na. Ay, ni mo. Sige na, go na, Dad. Padayon sa imong lakaw. Go! Ma'am, balik ko na lang ka, ma'am. Dali naman ka. Ayaw na lang lagi. Tana lang, Nicole. Tana. Ay, Luida, be careful, ha? Dad, di na ko batang gamay, uy. Naunsa ka baya, uy. Tana, Nicole. Yes, sir. Nadukay man si Rex. Oh, si Rex na rin. Mami! Mami! Oh, iha, nga no? Miadto na ko. Naana si Rex. Oh, iha, kadiyot lang. Nga no, mi? Ako ba? Wag di ko'y salig anang naong anang Rex. Mi, unsa ko'y buutan si Rex, mi, uy. Sa ibabaw, pero wa ta masayod sa ilawom. Buutan lagi na si Rex, mi. Pasakon ba nako para Ay. makisulti mo? Ayaw na lang. Ayaw Ah. na lang. Okay, mi. Bye. Mwah. Bye, Mommy. Wag di ko'y salig anang naong ng Rex. Mure kontrabida og naong. Asa ta, Loida? Ikaw ang bahala, Rex. Dadon ko ikaw sa langit. Bisag sa impyerno pa. Ato na ta sa Chateau de Bosay. Okay, ikaw ang boss ko. Okay. La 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 la. La la Hello, la Dad. Good luck. Ay, yes, Dad. Nga no, Dad? Bidaw ako makauyo na ni kanuna ni mong pagkuyog kang Rex, da? Nga naman gudi ay, Kung sa'yo Dad. nga naman, ngutana kang ano, ha? Uy, iha, babae kang buhat, ha? Ha? Nadluko ka tingali. Nah, layo lagi ka na sinaang imong gikahadlukan, Daddy. Bantay lang yun ka? Bantay ka lang. Hastilan si Daddy. Kinang na sa sunod mong lakaw, no? Oh. Kauban na ni mo ang atong driver. Ha? Si Nicole? Okay, sa pa manilain. Pero, Dad... Naayaw kong supaka, ha? Wa ako'y pagsali ka ng... Sana, Rex? Sinapay lang daan na kuyawan ako. Oh, kana og makaantos si Nicole. Okay ra, Dad. Basta may akong gusto. Nga sa'yo mo mataglakaw, kadalakaw ni mo. Kauban mo si Nicole. Ipasabot ni mo, Dad, nga bodyguard? Oh, imong security. Oh, og mo na imong gusto, Dad. Bahala ka. Basta ka na og makaantos unya si Nicole, ha? Basta mo na ako pagbuot. Okay, Dad. Ang imong pagbuot may matuman din ni sod o gawas sabay. Unsa, sir? Yes, Nicole. Gikan karon, no? Ha? Paminaw, ha? Dili ka na ang akong personal driver karon. Kung dili, driver ka na sa kong anak, ha? Kang Ma'am Lloyda, sir? Oh, Nicolas, kang Luida. Uy, Uy. Uy. Sam, supa ka, ha? Di man, sir. Pero kuan lang. Kuyawan ko ng Ma'am Lloyda, eh. Ug nga nung kuyawan ka man. Labaw pas rin banbanon. Nicole, lalaki ka, Nicola. Gamita ang imo pagkalalaki. Unsa, sir? Ha? Kaya kung naagas katarungan, dili yung ka magpadaog sa usa ka babae.
Unyan sa may kong buhaton, sir. Eh, pakita sa di mo pagkalalaki na unsa man ka. Unyag badapatan ako, sir. Okay ra ka ha? Kung naa ka sa katarungan, ha? Ha? Pero control lang yourself, control yourself. Basta mo na ka ng pag-una mong trabaho, ha? Okay ra, sir. Dad, mula ka una ko ha. Asa naman saga? Gidapit ko ni Rex, Dad. Iyarong birthday. Mga omis gawas. Okay, ha. Ready na yung driver? Ha? O si driver, Dad? Yes, iha. Imo bagong driver. Kinsa man, Dad? Si Nicolas. Dad, ako na lang ko mo drive. Luna na kay driver, iha. Naunsa man ka. Uy, Daddy, sad, uy. Nicolas! Driver is Luida. Dad! Tana, ma'am. Unsa? Asa man ka mo lingkod, ma'am? Front seat ka o back seat? Manong front seat man gyud para mugara sa kagmaayo. Karagod, ma'am. Ano misugot ko man sa di ikaw ang mo drive nako? O, di man niya akong pagbuot, ma'am. Kang sir man yung kagustuhan. Bisan na baliban unta ka. Lisod kayo libaran, sir, ma'am. Uy, imo ko ng daddy. Twe. Ride on na, ma'am. Ride on. What oy? Ablihan akong kardor, ma'am, ha? Ako na lang. Uy, hala ka, ma'am. Oh. Pre! Mag-sounds na, ma'am? Ayaw na lang. Okay. Asan rin going na to, ma'am? Sa Mountainside Mall? Sa yung mountainside. Uy! Na may seaside, di. Nasa yung Mountainside Mall. Ato sa riverside. Sa Butuanon River, ma'am, o Mananga River. Kadagang pangutan na. Uy, paabot lang ko na, be. Okay, ma'am. Maghuwad lang ko sa imong sinyas. Hi. Okay, ma'am. Here we are. Ay, Loida? Open the door na, ma'am. Loida? Yes, sorry ha, na-late ko. Okay ra. Ay, yun na. Kisa ni nga drive mo? Ako, bossing. Uy, Loida, bago ni mo driver? Driver ng daddy. O, ako na mo drive ni ma'am. Driver na ko niya adlaw gabi eh. Oh, unsa? Bukal-bukal yun ay. Tanan Lloyd, nag-order ako daan og pagkaon. Ready na tong tanan. Ikuyog ko, bossing. Say kuyog! Huwag kay lamot! Oh, kay iyong sir, bisan asas ma'am, tuasag ko. Diha ka lang. Kuwanggo. Pero ma'am, kasukan niya kong sir nga. Hoy! Kasagdan talang ka. Huwag kay labot ini akong imbitasyon, ha? Amo rin yung duhang Lloyd, ha? O, magpaantaw lang ko, ma'am, kay kasapa niya ko, sir. Hoy! Oh. Ikaw, ha? Langaw yung kang dako, ha? Langaw ko, sir? Oh, lawgaw ka, lawgaw. Langaw na kong langaw. Kay, ikaw, sir, kining Yun na. pandama is kape. O siyempre na kape, ha? Ikaw pa na dukot. Kining... Isra? Wa Huwag kang kailan ako, ha? Huwag kang kailan ako! Wasa kang kailag kinsa ko, sir, ha? Huwag ko kailan mo! Ay, ila na, tabi. Rex, ano na siyang tubayi, B? Let's go, tana. Ha! Wa ka tingali makailag kinsa ko do sa. Ako part, sultihan talasag ka nga kuhan kining sakop ko sa balintawak, Jack. Uy! Oo. Mura sa si Benhaima di ay, ha? Oo. Ay, kong palagot, ha? Tingalig na! Rex, relax lang. Tana na lang, let's go. Okay, tanda, Lloyd, ha? Ay! Oo. Giplakingan ko ni mo! Ano ka, boss? Ikaw mo mlaki ka, ha? Ako sa'yo blocking. Patagka ka lang da. Kita ko si Montiel, giplakingan ko ni mo! Sorry lang kay bossing. Ha! Tanda, Lloyd, ha? Ma'am. Diha ka lang. Diyan na ka! Unsa may mong order, Lloyd, ha? Order lang. Sagot ko lahat, ay problema na. Busog na kaayo ko, Rex. Okay na, gusto na. Psst, waiter! Ang cheat na mo, dali. Waiter? Cheat na mo, ang cheat na mo. Sir? Cheat na mo! Niano zero? Rex, tanawan ako ng nasuwat diha, oh. O naka-order ba ka? Tuod, oh. Oy. Ngano, sir? Unsa maning ni order nga crispy pata? Huwag ko orderan eh. Nay, kananos at bang sila eh. Nagkaon na, oh. Sulti man siya nga, ikaw ang pabayron siyang gikaon. Unsa? Nag-order siya. O, stage side pa galing ang bino yung gi-order. O ano ako may pabayron, ha?
O, ikaw lagi ko ng pabayron, sir. Usa ba yung order line? Kuan, botili ang laktopapi. Ah! Oh, Ako yung pabayron? Di ko bayan na yung gi-order pang lain, ha? Bahala na siya. Doon lang ito, ina di ko bayad. wa naman diha, sir. Lakaw naman. Makalagot! Makalagot! Maro-maro! Tutawa na! Peh! Dato ka magano, sir, kay ahinte ka mga kono og G-detox. O, sa! O, panyawan Bayri na din lang bito na. Bayri na lang na, Rex. Ha! Kulataw, kulatawa na. Karoon ka lang. Ah! Peh! Porbida, okay kayo imong gibuhat ni Cole. Good work. Gilipan ako. Oyawan siya ko, sir, oy. Kining sigak ay mata si Ma'am Lloyda. Ay, kadlok na unsa man daw kay. Kisay matuman. Si Lida o ako. Ikaw, Jud, sir. Oh, Porbida. Naibaw ko sa tanang hitabo. Ha? Kay may sumbong si Luida na bahin sa imong gibuhat. Okay kayo, Nicolas. Okay kayo imong gibuhat. Mau ba, sir? Oo, unya, sir. Ipadayon na, ipadayon. Ha? Ipadayon ako? Ipadayon. Kay may madawat ka na ako nga Christmas bonus. Unsa na? Uy, wad ko, sir, oy. Wa ko mahadlok na itong Rex. Si Ma'am ra. Kisa may mong kadluka na? Si Luida o ako, ha? Ako, ikaw, gid, sir. Oh, pues ako may tumana, og ayaw si Luida. Oo, sir. Bahala na. Ay, segundo, may isulti ko nimo. Unsa man ka na Mercedes? May dautang nahitabo sa atong anak. Unsa? Unsa kita buha? Na disgrasya Unsa na disgrasya, ha? sa mga kamot ni Rex. Ha, mo ka nagisulti sa tong maid rin ako. Og, wa na si Rex. Unsa wa na si Rex? Gitukob na sa Bakunawa. Nahanaw og kalit. Unsa? Mapatay ko ning anak, ha? Mapatay ko kini. Kalma lang, segundo, kalma lang. Pero mapakaon ni buhat sa atong anak. Pangitaan talang kinigma, unsay paagi ni ini. Gustoso, niya ko'y nahunaw ng buhaton Mercedes. Unsa, sir? Nicolas, nakadaig ko o nakauyon ko sa imong pagbante sa kong anak. Kung nakita ko na kanimo ang imong kabuutan do. Salamat, sir. Ug usara ka paagi nga dili magsamok na katong pangalag Rex kang Luida. Ah, Maura gayud nga ipakasal ko ikaw sa akong anak. sir, sir. Kurang, Barag. barag ko mo barag, sir. Ngunit- Barag sa tanong kalakiha, sir. Ay kung balibari ha, Nicolas ha. Pero nga ano man, sir. Para malikay lang si Luida na itong Rex nga mugiro. Ah. Ipakasal ko kamo ni Luida. Sir, yun na. Duda ko da. Sabay duda, Nicolas. Nga doon ay nagpaluyong motibo aning tanan. Kana ragyod Nicolas nga mahilayo si Luida kang Rex. Mao gina. Mo ning kagustuhan, sir, ha? Among duha ni Mercedes. Unya si Lloyda, sir. Musugot ka siya. Kami rin bahala kang Luida. Pero, sir, kining, yun na, sir. Nga naman, duda lang ko anida. Ipasali ko nimo Nicole nga putli pa ang akong anak. Ha? Pure virgin pag yun. Oh. Ha? Untouched by human hands. Oh. Never been touched. Never been kissed. Okay, sir. Larga. Mao na gitawag ko grasya hatod bay. Larga. Wa na nahimo si Lloyda. Misugot na lang sad ni para maluwas ang iyang dungog. Dadasag ko sa kapasalig ni Sir Segundo nga si Lloyda never been touched, never been kissed, og untouched by human hands. Wala lang reklamo si Lloyda kay gwapo-gwapo sa tagamay. Og sadang nadimdim ko na ang pagkababae ni Lloyda, nauknol ko. Mauto nakikita di ko kang Sir Segundo. Ha? Ngano, Nicolas? Din lang ko, sir, discussing na lang. Unsa diskusi ha, Nicole? Unsa ka? Ngayon kasi nga untouched by human hands. Never been touched, never been kissed. Pero, Unsya? damage has been done man dahil, sir. Binuthan mo na imong anak. Binuthan na, sir. Agoy, impake. Unsa man, guntahon ko nilang kinintanan. Nailad lagi ko kay pure pa ko, no? Pero, sa tulingan pa, binuthan na. Na-damage sa man di ay.
panakit buta sa mga ko. Okay ron tato, og wala po lang ko ilarang nga untouched by human hands. Bebe, on sa manong kumoy pasultihon, oy, Nicolas. Si Nicolas to sender. Nicholas. Kini driver ko siya nya na disgrasya ning iyang amo nga babae, sige paluwas. Gingnan siya sa iyang amo nga kanang akong anak waga pure pag ina untouched by human hands. Oh, never been touched, never been kissed. Betul Ano kali, subot siya? Davids. Oh, disgrasyada na day pagkaguan, pagtilaw niya wa naman tok-tokhang naman. Iyang gingnan iyang amo, yung kasi never been touched. Damage has been done, maday siya. Mura Juicy sa magtulingan guys nga siya. binutan. Ha? Kasi sa guys siya, no? Oo. Ay nalang, uy. May lang na, oy. Ay nalang, uy. Oh, di ba? Ay, ako ana ate pres, kanang praktikal lang, o kaayo na. May na ako pagka mao, di ba? Gingnan mo ko siya nga, wapag ginama ko, ay, Ang wapag nga tatsa. gilindan siya. Magilad siya ba? Margiilan Wa man sa taon to kay baong amahan. Oo, Nagtuo kay- mga wa pa matas. Nahay pa, kinibawa, mabday pakasal siya, kaya na-disgrasya na. Ay, no. Okay to board, margiilan. Ipaluwas niya. Mao di ay to. May katarungan po di ay siya. Ikaw rin ito inahan, ikaw limot ka na kamumay sabo. Muhigda na ang babae. Muhigda na ang babae. Oo niya. Nanaog ang laki, oy. Nga naman. Ngay. Yung sa tinuod yun, hindi ko nakauna. Ana, oo. Nakatungo mo Pero karon ba yung panahon na tagsa na lang kayo na, pwede pa rin kani ato ba nga, Oh. kay gado makuha ni mo, o kanang makasal mo, nga virgin pa gyud no? Ano? Pero, kung gugma ang imong gibati gyud, di na ka magsapayan, no? Mga mananap na lang yun, Roy, kinikuan virgin. At Pero basta, oy, bitaw na- pero kaning istorya kaning suwat nga gipadang tiban, Oo. gikan siya sa kaning suwat nga gipadang tiban, kanang ingon nga virgin pa, ya og ako may tabo na ako, di ako mailad. Nga naman. Makaila ko oy. Kung sa ilan na. Kaila ka? Makaila jud ka? Tudloy ko kay pati ko kaagian ni ko kasuway. Makaila ko tunubi ang ingon di. Ano man, sa may ilanan. Kurog man. Ano bukurog ba? Sa mo ko. Kuyawas ka, kurog kay makuyawan oy. Vibrator. Di ba, bukurog? Hoy, Tudloy ko. mukurog ang babae? Akong partner ba? Anong pares Ikaw, Ate ko? Pres, ikaw yung- Anong babae mo kung pares ka? Bayot mga Ikaw, ni kurog ka to, eh. Wala gyud ko mukurog. Huwag ka, Kuya Will. Wa man. Ito, joke. Joke. Mo insert na diretso ban sa Gospel ni San Lucas karon. 17 verse 1 to 6. Ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayod. Apan alawt ang tao nga tungod kaniya nahitabo kini mga butanga. Maayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato og itambog siya ngadto sa dagat. Oh, di ba? Apan dunay sumpay sa ubos. Ah. Kung ang imong isig ka tao makasa, badlo nga siya. O kung maghinulsol, pasayloa. Mayo, mayo. Makasa niya. Kato, medyo nakasam to kay wa man mo tog as tinuod. Ah. Pero pag hinulsol siya, may pasaylo on. Oo. So, Kay di tinga- ano, nahimo to nako. Tungod kay aron luwas no Maluwas, dunay wala. katarungan. Apan ang uban no kanang malipay nga may tabong ipaminyo sa anak sa amo. Oo, Kada ko tinuod na. swerte. Oo, kay Labi na gwapa kaayo. Oh, puti dato. kaayo. Kargado Oo. inana Ikaw, dato. driver ka? Oo, no? Oo. Ako, okay ko na. Bahala na Lagi lang. oy. choose lang kay ni Awana. Doon sa prinsipyo ba? Ah, Ah, base dala sa siya Oo. prinsipyo tinuod. Nagit siya yung prinsipyo, yun. Nagit siya yung baruganan Kay niya. sa amo kung kakaraan na te press kaning nga anak as panitas tiban minyoon sa imong anak ako bari imong anak nga kuha na day ko na damage sa day ko by human hands nga sa tiban pakibaw nga mo na sa mga karaan katiguangan sa amo mingon nga we muna na asawang tiban basa naman nagpapil Bitaw, inana man na. basa na ko nagpapil Kani ato inana wala na na kargado. Inana na kani ato kargado pero karon murag wa naman kay kuanti nga. Hay raman ubugan. Ano si Gili Dilmar kay BRK mo yun ni Ate Ah, Pris. babae Ay, ray kalipay. Kanang book record keeper ba? Kang barangay Dili record oy, keeper. BRK, Laki babae niya. ray kalipay. Babae ray kalipay. ah Babae ray kalipay. Board. O ba, gidawat na niya si Wing Tanan, oy. Masa ko, armas ako. Kisay po sila ni mong What pads. Bisan og kuan si Gili Dilmar sa ginikana ni Wing, okay ra, way problema. Paita pa apa siya. nag arita sa sinder balik O asa na? ta
Mabalik ta ka nang narog yun niya ang pagtimbang-timbang. Bitaw. Kuya dayon nun, batimbang-timbang nga lang po. Kaya basig, wa may pagbasol nga mag-una. Listen. Pero ang problema gud ana, mapugos si maikog siya or unsa. Unya ang babae unya bang wa gyud gusto unya maminyo na sila Usa unya. sad na, oo. Mo kiringking ug lain ang babae Usa tungod sad kay na. way gusto. Oo, Ano oo. di ba? Tinoon mo, May Nay, problema unya Oh, pero diha. ang uban, ganahan man kay makatimbaya man siyang katigayunan. Ako anatin, Ang pre. laki lagi, pero ang babae ba? Ako yawan, ako anatin, pre. Magkiminyo siya. O sige, minyo ta. Ini kuman. Sige, Oo, siya oo, kuyo oo, ka to. kuyo lagi mo na problema. Kuha niya. Kay wa man siya gusto. Oo. No, di ba? Ang iya nga maluwas na siya sa kauwaw. Mo na problema niya. O, Siya siya kung sana, no? andam ba niya siya pagdawat, kung unsay mga pangitabo sunod kanang mga Sunod, tuig, mga oh, tuig. di ba? Silang Oh, pagtipon timbang-timbang niya. nga lang. Timbang Timbang-timbang laro way mga pagmahay nga mahitabo, way mga pagbasol, no? Okay. Kay ang maong butang kung imong sudlan sa mga katigwangan pa, dili man lagi kanon nga init nga pwede nimong iluwa. Okay. Ang init sa mo, hamuman din sa mo. Gutom kayo. Uy, pon lang, uy, pon. Ang upasan mo ingon mo, oh, bugnaw lagi ni. Sige. Anak lang, Nicolas, no? Bahala ka na. Tatawa sa nang umabot. Salamat ha sa magpaparangat ng tulumanon. Kuna ko ang puzzle.